Personal nga misusi si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Learning Continuity Spaces kun LCS nga gipatukod sa DepEd. Labing una kini dinhi sa Central Visayas ug proyekto kini sa ahensya alang sa mga naigo sa mga kalamidad sama na lang sa 6.9 magnitude nga linog. Nel report ni Fem Ridumabo. Pasado alas 10 ganihang buntag, naabot dinhi sa Marcelo Fernan Pulambato Elementary School sa Bugo City si Presidente Bongbong Marcos, uban nila ni DepEd Secretary Sani Angara ug First Lady Liza Marcos. Gipangaluhan ni Pangulong Marcos ang pag-inspeksyon sa mga prefabricated ug modular nga learning spaces nga adunay mga solar-powered setup ug internet connectivity aron masiguro nga di malangay ang edukasyon sa mga lugar nga naigo sa kalamidad sama na lang sa linog sa niaging tuig. Ang Pulambato Elementary School, usa sa 38 ka mga public schools sa Bugos City, nga apektado o naguba ang ilang mga school buildings o classrooms human sa linog. Wala na mohatag pa og mensahe o bisan ang pagpa-interview si PBBM. Apan mato di Bugos City DepEd Division Superintendent Lea Noveras nga di lang kini ang tukuran og LCS. Dili lang unya dinhi sa Pulambato Elementary School ang tukuran niining Learning Continuity Spaces. Matod sa kadagkuan sa Bugo DepEd Division nga laing 17 pa unya ka mga eskwelahan nga apektado usab sa magnitude 6.9 gilinog niadtong September 30 ang tukuran niining LCS. Sa pagkakaroon ang na-download na funds for the 18, duha pa kining sa Pulambato ug ang isa sa Binabag. So, ang 16 ma'am, it's distributed to kini siya batch 1 manggod mi sila katong mga daghan gyud kaayog major damage nga schools. Naasad sila gi-download sa TUA na funds for this. So right now sa province nanata sa bidding process and hopefully by April masugdan na nato construction in time for the opening of classes. Ng school building program na para ma-hasten ang pag-rehabilitate or build of schools. No, I just spoke to Secretary Sani Angara earlier and he said na nahuman naman kuno sila sa province and I asked him na basig pwedeng papaspasan na to ang sa mga syudad no kay kibaw bitaw ka nga nalinugan mi din and we're really hoping that in the next school year nindot maay na no ug mga eskwelahan ang uban nga mga Affected in town. Yeah, affected in town. No? So, he said, yes, we'll try to hasten it yun, no? Para makasugod na mo paayos inyong mga eskwelahan. Gibisita usab di PBBM ang Yakap Caravan sa PhilHealth nga naa sa gym sa eskwelahan. Din kapin sa 200 ka mga tinun-an sa Pulambato National High School ug elementary ug mga magtutudlo nila ang nakabenepisyo sa medical mission. Recipient of the CLS, it can solve our classroom shortage. And to the President of the Republic of the Philippines, thank you also for letting this because not only the CLS ibinigay nila, nagbibigay din sila, it's a package. Meron din kami ng 2 Starlink na Wi-Fi. Thank you very much. Bibiya raw sa dayon ang presidente human sa 20 minutos ng ilang pagbisita sa tunghaan. Uban ni Godfrey Relien, Fem Ridumabo, Balitang Bisdak.